Mag-review ta karon sa kuan. Kasi problema, sir. Daghan daw gaob sa mais. Ino sa problema no, sir? Sa kanang problema, matuod lang gayat. Kasi kaya sa mga nitibo at tag-umalin tayo nun, na yan ireklamo dahil sa iwa kamahal sa abono na tungkay na kabarato sa Kamais. kanaya abot kamais. Na iman to tag 14 da kung kilo na ata inon pa grabe pa gid gaob. Na Grabe daw ha gaob. Nara gaob. nasa abono sa urea 2001 sa ng kasako. Na inon man day tay pagbawi day. Hura day nada. Aman man labi si reklamo gid gobyerno na indo man sa demokrasya tay. Sa kanay baligya yang kay pamanginsa tagpila. Nasa kanda no mga insik. Yang kay yapon manginsa o tagpila sa abono. Na ino man yan. Iwa ka mahal. Nasa kanay magulang daw panayo. Na hari ko lang palangkawan sa lalangko tayan da mangyapon tagliko-liko. Tagliko-liko. Sige. Yanda sa matuod. Daot kay